kahoy nga gikahadlukan sa mga Pinoy mao ang Balete Tree. Daghang mga istoryang di katuhuan ang namugna gumikan niini. Sama sa 400 years old nga Balete Tree nga makita sa barangay Kampalana sa Lazi, Siquijor. Giingong Pinoyanan kini sa mga engkanto o pinalahing nilalang. Apan ang nagpayo dinhi dili mga engkanto kundi mga Dr. Fish o Gara Rufa nga nagtinir sa mga ugat sa Balete Tree. Ang tubig gikan sa tubod sa ilawom sa punuan sa Balete, diin usa ka man-made swimming pool ang gihimo aron diri maligo ang mga residente. Gumikan sa kakapoy sa biyahe o sa sobrang kainit sa panahon, pwedeng ibutang ang imong mga tiil aron magpa-fish spa. 5 pesos lang ang donasyon ang gikinahanglan. Nakalimpyo sa panit ang mga Garufa fish kay ilamang kanon ang mga dead skin cells o makapawa pa sa imong stress. Gigilukan ang kadaghanan gumikan sa pinalahi nga matang sa spa experience. Time na ko mag-fish pa. Kaya nakanina ko before, wala man ko nagingkod nga. So, lingaw kayo, kay gilkanon man ko. Makarelax siya. Especially gikan kag biyahe nga layo. Nindot siya. Human magpa-fish spa, adunay buko juice nga mapalit aron mas ma-relax ang inyong lawas. May souvenir shops usab nga nagbaligya og nagkadaiyang souvenir items.